Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o naghatag og nagawasan ngadtong ipang asol sa gahom sa kabitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutan pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kani adto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailo ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Ginatugyan ko kanimo.
kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Kumusta ninyo mga kahigalaan o mga kaigsunan sa pagtuod akang Kristo Jesus? Alang sa himaya sa Diyos o kabulahanan usab sa atong matag kinabuhi, sa atong paghatag o pagtagad sa mga butanga atong ginahisgutan. Karon kining mga butanga nga buot na kong hisgutan, mao kini ang mga pangutana nga akong gibalag sukad sa sinugdanan sa diha nga misulod ako og maapil sa buraton diha sa pagpanudlo sa pulong sa Dios. Dunay mga pangutana sa mga katawhan atong hatagan og pagpasabot kaninyo maisuon diha sa nasulat sa Juan 3:16. Tungod kay gigugma sa Dios ang kalibutan, sa pagkaagi gihatag niya iyang bugtong anak, aron ang tanan mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Ang pangutana, unsa man kining Dios nga nahigugma kanato? Kining Dios may isuon, ngalan kini sa usa ka matang nga labaw sa tanang mga matang. Matang nga dili katupngan sa bisan unsa nga mga matang nga anaan niini nga kalibutan. Kining matang but kung ipasabot sa mga klase sa mga buhing binuhat nga dunay kinabuhi sa mapananglitan sa anghel, ang ngalan niining mga butanga kini maespirituhanon nga mga matang ginganlan kini og anghel, angel. Unya naay mga matang sama sa tao, ginganlan kini og tao, kita. Usa kini ka matang nga lahi sa mga anghel. Doon na pa'y mga matang sama sa hayop, usa kini ka matang sa mga buhing binuhat, kanang manlupad, inganlan kana og langgam. Unya kanang maglangoy sa katubigan, sa kadagatan, inganlan kana og isda. Mao ni ang pipila ka mga matang na buot natong himuong pagpasabot sa kahulugan sa Dios. Na kining Dios ngalan kini sa matang nga dili katupngan, hinunoa kining nga matang ginganlag Dios, mo'y nagbuhat hinuon sa tanang mga matang, sama sa anghel, sama sa tao, sama sa mahayop, sama sa isda, sama sa langgam, sama sa mananap, ginganlan kini og Dios nga isuon. Mao ni akong ipasabot kaninyo, ang Dios ngalan kini sa matang nga mo'y nagbuhat sa nagkalain-laing matang. Kansang sinugdanan wa kini itugan kanato. Wala itugan sa Dios diin siya magsugod. Kanus-a siya magsugod. Kanus-a siya matapos. Wa itugan ang ilang sinugdanan o ang katapusan ni ining Dios. Muingon ko nga sila tungod kay nabasa nato sa kasulatan na kining Dios naglangkob kini og tulo nga nagkabulag nga persona. Naa ang bulag nga persona sa Amahan, bulag nga persona sa Anak, bulag nga persona sa Espiritu Santo. Atong mabasa kana sa Matthew 3:16 o 17. O sa kini nga nagtugan nga ang Dios tulo ka persona nga nagkabulag. Naa diha ang Anak nga gibautismohan ni Juan Bautista, nagsulob sa dagway sa tao. Onya, nakita usab ni Juan Bautista ang Espiritu Santo naghulagway sama sa salampati nga mikunsad kang Ginoong Kristo. Og nadunggad usab ang tingog sa Amahan didto sa kalagitan nga nagingon, kini maong akong anak na pinangga, kaniya may kalipay ako.
nagtugan ang Dios naglangkob og tulo ka nagkabulag nga persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Karon maisuon, kini maoy akong ipasabot kaninyo agig tubag sa pangutana unsa ang Dios. Kining Dios nga atong gituuhan, naa sila'y nagkasama nga kinaiya. Way kalainan nilang tanan, pareha sila sa ilang pagka-omnipotente nga makahimo bisan unsa, sa ilang pagka-omnipresente, mahimo nga naa sa tanang dapit sa tanang higayon, omnisciente, nasayod sa tanan ug way natago sa bisan unsa nga butang ilang naibaluan. Naa kini sa Amahan, naa kini sa Anak, naa kini sa Espiritu Santo. Kining gahom og ang pagkabalaan way kalainan dila. Doon na lamay tsutay nga kalainan ang ilang otoridad, ang ilang pagbulutan. Taas lang og pagbulutan ang Amahan. Ikaduha ang Anak. Ikatulo ang Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo, ang Anak man, si Ginoong Jesucristo, mao'y dumala kaniya, magamando kaniya. Unya, si Ginoong Jesucristo, ginawanduan usab sa Amahan. Unya, ang Espiritu Santo, nagamando sa kanato. Magbasa ninyo na sa Filipos 2:13, nga naa siya sa sulod sa atong matag ginabuhi, nagaliho aron matuman nato ang tinguha nato sa pagpahimuot kaniya. Filipos 2:13. Karon may suon, mo na ang akong ipasabot kaninyong may tungod sa Dios. Kay akong napaniguro nga daghan paghihapoy nahibulong unsa may kahulugan ining Dios, usa kini ka supreme being, usa ka mata nga labaw sa tanan nga mga matang, nga mao'y nagabuhat balikon ko sa nagkalain-laing matang, sama sa tao, sama sa anghel, sama sa isda, hayop, mananap, langgam, unsa na lang. Unya, sa nagkabulag na persona sa manulunda, dili ka na maisip sila ang kadaghan. Sa persona na nagkabulag na persona sa tao, sukad sa sinugdanan, dili usab halos maihap. Unya, ang persona sa hayop, dili maisip ang ilang ginaganon. Ang nagkabulag na persona sa magalanggam, nagkabulag na persona sa isda, dili maisip. Apan ang nagkabulag na persona sa Diyos, mahibaluan ra nato sumala sa kahayag sa pulong sa Diyos. Tulo ra kini sila. Naa ang Amahan, naa ang Anak, naa ang Espiritu Santo. Nailaing nga pangutana, may tungod kang Ginoong Jesucristo. Unsa kini? Siya, si Jesucristo. Ang tubag nini, siya Diyos. Sumala sa Isaias 7:14, propesya si propeta Isaias na usa ka ulay nga babae magasamkon og mga anak ug usa ka anak nga lalaki og ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel. Unsa may kahulugan sa Emmanuel? Gisulti usab dito sa Mateo 1:23, ang Dios uban kanato. Onya sa Isaias 9:6, agig tubag nga si Jesucristo ang nianhi sa kalibutan, Dios kini siya. Isaias 9:6. Onya ang pagpasabot niya na sa Juan 3:16. Tungod kay gigugma sa Dios ang kalibutan, gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan mosalig kaniya, dili malaglag kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Ang anak nga gihatag sa Dios mao nang Isaias 9:6. Mabasa na ninyo, Dios nga makagahom siya. Onya sa Mateo 4:5 ngadto sa Jesus naghisgot diha nga si Kristo Jesus, Dios o Ginoo nga takos natong pagasimbahon. Roma 9:5 nagtug-an usab kini nga si Kristo Jesus dakong Dios. Tito 2:13 nagtug-an kini nga si Kristo nga atong ipaabot dakong Dios og manluluwas. Hebrehanon 1:8 nagtug-an kini nga si Kristo Jesus Dios. Juan 5:20 nagtug-an kini nga si Kristo Dios. Monay kun ang pangutana, unsa kini siya? Ang tubag nato siya Dios. Ang pangutana, kinsa usab kini siya? Ang tubag niya na makita nato sa Matthew 16 ngadto 17
bugtong anak sa buhi nga Dios. Onya sa Juan 3:16. Mao kaniya nga si Kristo Jesus bugtong anak sa buhi nga Dios. Karon sa iyang pag-anhi, tao man siya. Oo, nagpakatao siya. Dunay tuyo niya sa iyang pag-ambit sa atong tawhanon nga kinabuhi. Giyon sa Hebrehanon 2:14-15, maingon nga kita, unod og dugo, siya usab. Si Kristo Jesus ang Dios nga anak, nga dili unod og dugo, miambit sa unod og dugo sama kanato. Sa tuyo, aron siyang mamatay, og sa iyang kamatayon, malaglag ang gahom sa kamatayon nga mao ang yawa. Og diha sa iyang kamatayon, iyon sa Matthew 20:28, matud pa ni Jesus, ang akong pag-anhi dili aron inyo kong alagaran, ko dili ako ang moalagad kaninyo. Aron nga pinaagi sa akong paghalad sa akong kinabuhi ngadto sa kamatayon, aron malukat ta kamo. Og nagpadayon usab, nganong ninsulod siya sa tawhanon nga kinabuhi sama kanimo ug kanako, unod og dugo, aron ikaula niya ang iyang dugo nga maoy gigamit pagtubos sa atong kinabuhi gikan sa atong pagkahinukman sa silot. Makita ka na sa 1 Pedro 1:18 o 19 ngadto sa 20 o buhat 20 versikulo 28. Kana mo'y mga referensya mainso nagsuporta nga si Kristo Jesus Dios man kini, dili unod og dugo sama sa amahan, apan nagpakatao si Hesus Kristo sa tuyo aron siyang mamatay o di siyang kamatayon, malukat kita o mabawi kita gikan sa kagamahanan ni Satanas. Doon na pa'y dugang pangutana nga itong ihibalag. Kanos amag sugod ang iyang pagka-anaa uban sa iyang amahan? Mao na yung pangutana. Kay anak man siya, kanos aman magsugod ang iyang pagka-anaa uban sa iyang amahan? Ang Biblia nagsugilon ka na to. Mabasa na to kini sa Juan 17, versikulo 5 o 24, o niya 1 Pedro 1:20. Sa Juan 17, 5 o versikulo 24, nadunggan kini ni San Juan, samtang nagampo sa Ginoong Hesus, mihangad ngadto sa langit nga nagaingon, Amahan, pasidugdi ako na ng kadungganan nga akong nadawat gikan kanimo, sawa pamabuhat ang kalibutan. Juan 17:5, naa na siya daan uban sa amahan, sawa pamabuhat ang kalibutan. O na sa versikulo 24, Amahan, buot ko nga sila nga imong gitugyan diri kanako, makakita unta sa kadungganan nga imong gihatag kanako, sawa pamabuhat ang kalibutan. Kining bersikulo may nagtugan kanato nga si Ginoong Hesukristo naa na uban sa amahan, sa wala pa buhata ang kalibutan. O niya sa 1 Pedro 1:20 nga siya si Kristo Jesus na nagiandam sa Dios alang sa atong kaluwasan bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Nagpasabot may suon kung mangutana kanus ang magsugod ang iyang pagkaanaa uban sa iyang amahan. Ang tubag nato nana sa wala pa buhata ang kalibutan, naana si Kristo uban sa amahan. Naapay man pagutana sa ubang mga tao nagingon, ang mga langit na karon ato makita, ang yuta nga itong ipuyan, og ang tanang butang nga anaan niini, makita og dili makita, ang amahan ba o ang anak ba ang nagbuhat nini. Ang tubag nini, dili ang amahan mo nagbuhat, ang anak mo nagbuhat nini. Mabasa na nato sa Juan 1:1 ngadto sa 14. Inyong masusi diha na ang anak mo si Kristo Jesus gingon sa sinugdan mo ang pulong o ang pulong kauban sa Dios o Dios ang pulong. Onya siya sa iyang pagkapulong Dios kini. Mabasa na nato sa Juan 1:1. Onya nagpadayon aron pagpasabot unsa may nahitabo sa pulong. Basahon ninyo sa 14. Ang pulong nahimong tao og nakita sa daghan puno sa grasya, mao ang nakita mo si Kristo. Mubasa ka sa versikulo 3, kung wala siya, walay nahimo sa mga nangahimo. Mao kining pipila ka bahin sa kasulatan nga atong ginasusi nga nagtugan kanato nga ang anak maoy ipabuhat sa amahan.
sa kalibutan. Gipaagi lamang sa pulong dingon sa Hebrehanon 11:3 pinaagi sa pulong gibuhat na sa anak ang tanang mga butang. Giunsa sa anak ang iyang pagbuhat sa kalibutan o sa tanang mga butang. Pinaagi lamang sa pulong. Doon siya'y laing pangutan ang atong gihibalan. Unsa kuno ang kalainan sa kinabuhi sa tao kung ikumparar sa kinabuhi sa mga buhing binuhat nga naglihok din hini-ini nga kalibutan. Kay naamay mga binuhat na dili nato maisip daw kapariha raman o kinaiya halos tao. Pining mga hayop, mga langgam, tanan nga anaa din hini-ini. Ang pangutana, unsa ang kalainan sa kinabuhi sa tao kung ikumparar sa kinabuhi sa mga buhing binuhat nga naglihok din hini-ini nga kalibutan. Ang tibok matang sa atong pagkatao, naglangkog gini og espiritu, kalag og lawas. 1 Tesalonica 5:23. Ang espiritu gininhawa sa kinabuhi sa Dios aron ang atong kalag dili mamatay. Mao kina ang gisugilon sa Henesis 12 onya sa Matthew 10:28. Iya sa atong kalag ang gahom sa pagtanaw, pagpakadungog, pagtingog, pagpakabaho, pagpanghuna-huna, pagbati sa kasing-kasing, pagbulutan, ato kini sa atong kalagnon nga kinabuhi. Ang atong lawas, nagliho, pinaagi sa atong kalag, nga nagdumalan ini, hangtod mo biya diha sa kamata, takna sa kamatayon. Ang tanang buhing binubutang, pagkamatay ay wala na. Atong ipadayon na na paghisgot sa sunod nga higayon, may isuon, Matutas pagkampo. Kanimo lagi itong amahan nyo, salamat kayo nining mabung higayon na gipa gawas na mo ang kamatuoran ngadto sa tanan nga nagsunod nining programa sa kahanginan. Itugot to Diyos nga kang mga butang among hisgutan karon marehistro kini sa hunahuna kasing-kasing sa matag usagikan sa mga bata ngadto sa 20 gulang sa may literit ug mag-edad-manon alang sa ilang kabuluhanan among kabuluhanan o hinmayaw sa nimo. Tabangyan tagsa-tagsa na makaplagan nimo nga kami na sa alipay nimo. Pinipagayo ko sa mahal mo nga Ginoong Kristo. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalan o mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opus sa Dirlite. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan lagi na sa mga butang espirituhanon. Dugang panihana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa itong kinabuhi kung ato kininggi pagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gitinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Mayong buntag Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.